Magsugod na sa Hulyo ang filing of Certificate of Candidacy alang sa umaabot nga barangay and sangguniang kabataan elections. Ano yung report ni Argil Relator? Human pila kay gayon nga na Oktaba, mahinayon na gayon ang barangay and sangguniang kabataan kon SK elections sa Oktubre karong tuiga. Gani gilatag na sa Commission on Elections ang PETSA sa mga aktibidad. July 3 hangtod 7 ang filing sa Certificate of Candidacy. July 3 hangtod November 14 ang election period diin ipatumansab ang gun ban. Ginabawal ang pagpangampanya gikan July 8 hangtod sa October 18. Sanglit pa mahimo lang makapangampanya sugod October 19 hangtod 28. Ibawal pagbalik ang pagpangampanya usa ka adlaw una ug ang mismong adlaw sa eleksyon sa October 30. Magsugod ang botohan alas 7 sa buntag hangtod lang alas 3 sa hapon. November 29 ang deadline sa pag-file of statement of expenditures and contributions kun SOCE. Most of the preparations are in Manila man kay katong mga printing sa official ballots, katong mga yan ana. But kami din hi nagaready na mi, gina-ready na namo ang inventory sa mga ballot boxes since last year pa. Agig pagpangandam, gisugda na sa COMELEC offices ang Election Registration Board kun ERB hearing sa tanang nagparehistro ni adtong panahon sa voter registration aron ma-finalize na sab ang listahan sa mga botante. Pagdagko na mga areas like Davao City, 5 days yun na siya. Ang uban, 3 days. Depende sa area, depende sa kadako sa area, depende sa kadaghan sa ganang i-hear na mga applications. I-post sab ang listahan sa aprobado o wala na aproba ng application sa COMELEC office human sa ERB hearing. Sa pagpahigayon sa barangay and SK election sa Oktubre, lauman ang pagbalik sa manual election. Din kinahanglang isulat sa botante sa balota ang iyahang piliong kandidato. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao.